Alas 8:30. Daghan kay biyok kong dire kana may gagmay. Na. Mani yang purma na ya tubang. Ay ang sandayan ya kini dire. Eh, sakto ni kulang ani alam rin oy. Ay pana. Oo. Ano, pareha ni porma. O lagi hibuan mo pana. Pareha ni porma. Oh. Gwapo. Ha? Boy Sandig. Nga na may mga higala sa suba. Pero sila ka trimingan pa din ginape. Pare sabi nung naw. Sabi nung naw dapat ko ba. Kung atong tanawon gamay ra siya nga sapa. Murag dili kasaligan ba, pero daghay kasili ni dire nga dapit. Para po di managuman ang naw sa Dako kay nga kahoy da. Tayo eh, nindot sa baga na bago no kana kay buwak aga bo. Apaw, Hey, manaw. manaw. Oh, manaw. Ay mga bagon dagko kayo. Uyog ka bin. Oh, Uyog ka. ah, Galing mo ra. Te, galing sa napakauyog na. napay ko ano? Na, Natong. alingato nga pula. Apag manaw oh. Na, Kini mo ni manaw mo dako ni. Na. Manaw. Mura siya sambag. induta kayo sudanan oy. May mga brihan na yal ini ga turok na na. Itanong. Ay orchids mga higala oh. Grabe naglumot da. Grabe na ako. Pati bago lumutan na na. Sa bago lumutan. Lumot na. Pati bago ba lumutan. Ako na kahulit. Kuha na dito orchid na ni Duro Japon eh. Lumot kahoy na. Kato man ang kato man ang aslom. Dili man kahoy tanawa. Na bago mo ito. Ano sa kahoy yun? Na. Sikay ba na oh? Ay, bagon. May udlo. Murag lahi ni ba? Kay, Lahi nga bago ni ba? No? gali. Dili pud kahoy no. Inara man iyang lawas oh. Oh. Bago na, bago. Bago Ayang gamot. Kahit yung klase mo bago. Ako kay ngalingaton na. Sampay. Oh, grabe na nga. Tanawa. Na. Grabe na nga lingatong oh. Tambok kayo. Ay, napag yun. Ha? Dagko kaya katong yun oy. To kato to. Oh, napag yun oh. Ha? Grabe ngalingaton. Ini na. Napayang tapad. Karay ngalingatong ah. Ah, Pwede ba puti ngalingatong Ah. para nagapot. okay. May kahoy, street kayo nga kahoy. Nindot pwede hangin na presko ka ba? Pag kalami. Awa ka mo. Ano pa kain ba mo? Grabe gamot ba? Tao na. Pag kalami kayo sa area mga higala. Presko kayo ang hangin. Limpyo kayo ang tubig. Ang isa. Napa. Kuyaw. Nakalagad dako na. Dako. Be, tanahon. May gamay noon. May gamay pa. Okay kayo. Yapon. Buwang gihapon. Limpyong tubig. Gikan sa kinaiyahan.
Dito na ta. Oh, dili ko ayo. Ngunit kan ng ratan. Oh, asayo. Sus, kita pa ng papa na. Ratan. Ikaw nga papa ba? Hindi magkuha ito. Gano? Kaya ng mga 30 katupa. Weng, Ano yun? Kaya na, tabok-tabok ko ba yung babaw na? 30 katupa din na ano, katay ko. Ate pa ba na? Ay, sabi ko, kalay pa ka sa kanya. Tako kayo. Kapa, isa. Kanina. Kapag yun. Kanina. Paitan. Be. Paitan. Paitan. Arabi. Sa right. Tako kayo. Okay. Unsa man na diha? Ito kaya putangan ukuan. Dami kaya putangan og sabaw ba sa? Hey, dami kaya putangan og sabaw ba? Dili na maghigop-higop. Sa Kayon. ha? Kagayo straw. Putangan ka ng lasahan bitaw, suka, tuyo nga na sili. Sinawa kayo eh. Oh. Dami kaya magtimpla og lasahan. Kanang kinilaw ba? Daw? Sa right. Dami kaya timplahan og lasahan ba? Ana na ang pwede ah. Pingit-pingit na kada tapos nun ang anak niya ba? Kailan na? Kinilaw ba na? Kinilaw. Dako kay nga kahoy na. Napagyod. Napagyod lawaan. Ni. Ah. Kuha na pod. Isa! Kahoy oh, grabe dako kay kahoy oh. Ah, anawa ang pugahan nga ditapad sa iya, gamay na lang kayo, murag tubo. Ang kahoy nga dako kayo. Oh, grabe. Pagkanindot kayo nga area mga higala. Swimming pool. Wala. Kuha nga bato. Wala nga ba to? Kuha nga bato na. Kuha no. Wala. Oh, Saan man ako na. napaisa nga. Nagani. Agara ba yung mga ano? Bita. Mga anak sa baki ba? Ang amiga sa agani no iba, diri aga gikan diri. Ang bakagan ni. Napagay kuha. Bayulit pud nga bato. Kuha to kay na bayulit na pud. Mayulit. Kuha na bayulit. Na! Oh! Na oh! Right. Yeah.
May masoda bag. Sudah sa bulso. Dili ra kay.